Unsa na mo yung pasalubong naknak? Abi na kog pizza. Nagdiri na kay. Awag ka na kay si Bibi bitaw ka ganina nak. Iyang gihapak ang mata. Pero wala sa manindala ni ate. Bawal biya si Polly ani. Yeah. Ate man na siya. Ate loya na. Wala gipansin daw siya. Oy. Ngita, oy. Ngit-ngit man. Ano gusto?